Usa ka lalaki ang patay samtang laing lalaki ang samdanuman gingong gipang dunggab sa usa ka babayi sa Boulevard sa Dipolog City. Ang pagpanunggab nakuwaan sa CCTV samtang ang suspect nadakpa na. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka babayi nga mura og dunay gilili sa kilid sa usa ka daw waiting shed sa Boulevard sa Dipolog City pasado alas 4 sa buntag adlawng Lunes. Taod-taod, duna kini gikuha sa iyang bag, dayon gihubo ang tsinelas, dayon miadto na sa kilid ug kalit dunay gidunggab sa makadaghang higayon. Gilayong makita ang lalaki nga nagasulay og ikyas apan ginapugngan sa babayi. Nailog sa lalaki ang gigamit sa babayi nga pangdunggab dayon midagan palayo. Ang babayi, yano ra nga mihawa sa lugar. Sa pagsubay sa kapulisan, natulog matud pa ang biktima nga nailhang si Jemart Gumamot, 24 anyos sa maong lugar kay dunay gipaabot dihang nahitabo ang pagpanunggab. Apan, nakabsan gihapon sa iyang kinabuhi ang biktima. On the spot talaga, nakahiga lang talaga ma'am, as in natutulog lang. Nilapitan niya, tiningnan niya, binalikan niya, and then pinagsasaksak na niya. Apan sumala sa kapulisan, aduna pay usa ka pagpanunggab ang nahitabo sa susamang adlaw. Pasado alas 2 sa kadlawon kung diin usa ka Arnel Duyongan, 24 anyos, usa ka habal-habal driver ang samdan atol sa hitabo. Nasayran nga misakay ang samang babayeng sospek sa iyang habal-habal sa lungsod sa Katipunan nga kasikbit na lugar sa Dipolog. Magpahatod kuno ang sospek padulong sa Dipolog City Boulevard. Apan tungod sa kalayo, nagkasabot ang sospek og biktima nga hangtod barangay Galas ra kini ihatod nga maoy tunga-tunga sa Katipunan ug Dipolog. Apan pag-abot sa maong barangay, Fortunately, pagdating nila doon, gusto talaga magpati doon sa boulevard ng suspect without any provocation. Bigla na lang ginilitan yung liig ng driver, ng biktima. Hanggang sa natumba sila sa motor, pinagsasaktak pa siya. nakuhaan sa CCTV footage sa lugar ang dagway sa sospek nga gikumpirma sa biktima nga maoy nanunggab kaniya. Nailhan kini nga si alias Daday, 45 anyos. Alas 11:20 sa gabi, adlawng Miyerkules, nadakpan si alias Daday sa iyang panimalay sa barangay Tanayan, Rojas, Zamboanga del Norte. Doon sa area mismo kung saan namin siya nahuli. May mga na-interview kami doon ng mga sibilyan. Din ang sabi niya, sinusumpong daw. Minsan daw, naglalakad doon ng hubad. Although hindi natin yan ma-confirm until sa time na merong professional psychiatrist or na mag-confirm. Balhog na karon sa Dipolog City Police Station ang sospek nga mag-atubang og kasong murder ug frustrated murder. Samtang pakusgan sa kapulisan ang seguridad sa Boulevard Dipolog. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.